Ang tinuod nga leader nga makaluwas mao gyud ang leader nga andam moalagad sa tanan. Kana bang leader nga ang iyang gihuna-huna kanunay unsay nahitabo sa labing ubos. Mao na mangita gay tag leader, muilik gani tag leader dinhi sa atong nasod or bisan gani dinhi sa atong simbahan. Pili gid ng tao nga kusog kayong mualagad sa labing ubos. Kana bang sa labing nanginahanglan? Ana, ayaw pagsigig, di ta mo pili na mga leader nga mga sikat-sikat tungod lang kay dato, tungod lang kay celebrity. Pero wa kita kabantay nga mualagad sa labing ubos. Ilingi ay mong tupad. Ina mualagad ka anang mga janitor, ina mualagad ka anang mga naa sa squatter area. Nga may mga kanino, di ko di kaangayan himoong leader. Kay matod pa ni Jesus, ang mga kalibutanon nga mga leaders, magsige ra ginaglingkod sa authority, magsigig sugo sa ilang gustong mahitabo. Pero ang leader nga iyas Ginoo, matod pa ni Jesus, mahimo yung labing ubos og sulugoon sa tanan.